Ako si Jano, ginaingon, wag ko'y plano nga kuhaon nimo pagkababae. Kung nahitabo man ta, kanatanan sugo sa higayunan. Mao ni nahitabo sa akong kinabuhi, nga di na ko mahimong mahikalimtan. Boto ko sa probinsya ninyo, day? O, laki, uy. Kuyog lang tanaw. Leave lang ko sa imong trabaho, ko. Sige. Sawayan ako padang day, ha? Basin day, para mga pamistas ko sa inyong probinsya ba? Ay, hawat lang sa taon. Ano sa mga katamlor ka? Sa sunod adlaw, dong. Suway panangid, ha? Kung dili gani mo sugot, dadulan na ko ang atong anak sa akong pag-adto sa probinsya. Pero nindot good o kuyog ta. Aron, tibuok yun ang atong pamilya ba nga magbiyahe sa sunod adlaw? May gani no kay nisugot ang imong sir nga mo leave kag tulo ka adlaw. Lagi day, lipay kay ko kay tagbaw ko kaog lamang butong ron ani sa inyo gud. Ay mo lang, barato kay lubi dito dong oy. Pero na mangumbira sa tas ilang mama. Unya na nang butong inigliwas na fiesta. Maubagaw dara? Gusto ka nga mo adto og syudad o adto mangita og trabaho? Ugaw, uy. Ug dili kay trabaho ray akong pangitaon dito. Bana sa gaw. Ato ko dito mangita og mahimong bana. Kaabiw gini mo oy. Ang akong pagtuloy nga gitrabahuan ba, murag nagkinahanglan mo to sila trabahante nga babae gaw. Ha? Oo. Tinuod ka gaw dyan, no? Pasudla ko dito, gaw. Aw ni araman daening akong bana nga makatabang nimo oy gaw dira. Sige dong, tabangin akong ikagaw nga makasuod sa imong gitrabahuan. Sige, wala problema. Giyo na may tiwason tring kaon at bileksion kung nagtikong ko nga panay sa inasaldi mo. Gaw. Kinikilamit kayo. Taon, uy, ay itong malabig kaon anang inasal, gaw. Uy, ma-high blood taon ka, ana. Uy, kakiyo niya kasimba ko, mamatay niya ka, gaw. pero joke na bitaw gaw, uy. Ang ako ba nga, ayaw taon ng kumpiyansa. Bata para ba kayo naikagaw na taon? Unya, papa yun. Mao cute! Anak cute! Daghan pang lalaki ang magdagan nako kung ako'y mabiyudan, no? Ay, porbida. Mas ko high blood. Dugay pa matay. Makaabot pa yung ugma. Akong sigurong edad, mga isgatos pa yun. Sa gaw? Di pa ka mo uli ugma? Muuli naman si Gaw Jano, di ba? Pabilin pa ka di ay? Mugaw uy, pabili lang sa amin si Dodo nga among anak. Sunod simana lang ko muuli sa syudad. Gaw, uy, kuyog na lang ta ugma. Kay muuban ko ninyo. Mga play lagi kong trabaho sa factory nila ni Gaw Jano nga imong bana. Hala, tuod ay no. Muuban man day ka na mo, no? Ay, ani na lang ha. Tanan na, adtuon tas Jano. Tanagaw dira. Unsa, magpabilin mo doon din porbida. O kamiras gaudora ang magkuyog uli dito sa ato ugma. Sige na lang, gudong-gud. Ako sang atimanon o kadiyot si mama. Magipamati man ko ng sakit sa lawas, gud. Uy. Wala da, uy, mauho ko nga makuyog sa mong bana, gaw. Uy, sabi pala sa mga kailan ninyo nga, makakita nga, kabit ko sa mong bana. Sus, tagad naman ni mo anang mga tao eh. Ang importante nga wa kay dautan nga gibuhat. Kuyog mo sa kong bana ugma sa pagpauli sa syudad gaw. Kuyog mo ha, gaw dora. Sige gaw, kay gusto dyan sad kong makatrabaho dito sa syudad, gaw, uy. Kuyog lang ko ni mo ugma, gaw dyan, no, uy.
Oh, sige. Tagsara man ang taon ni makaulis daling din ila taon. Nya, may ipamati pag yung taon niyang mama taon. Kita na lang magkuyog ugma, ini pauli na to balik syudad. Si Dora la mison na sa kanting kwarto gikan ang ligo sa banyo. Bida. Pisar ba sinina igsulo bay. Marka kang dughan sa iyong boobs. O ayang asus. Gutor ba kay hugyutot sa morbida. Lakra kayong iyang panty nga color pink. Duhar ba bay. Kaya sa wili landaling bay. May madugay gito dito akong asawa taon. Para taon makapahungaw ko sa kong gipati ba. Mao ba, Baydyan, no? Katudjakon kasi agaw sa imong asawa nga bagong nadawat din sa itong itrabuan. Lagi, lamiyar ba yan? Sabida, pero kutom, tas tanaw tao na rin. Ay, abi, ang gagaw tao na kung sawa tao. Ingin nila mo yan. Saman? Ako'y manguyab-an ng bayhana. Mamisita ko dyan karong gabi. Okay ka? Ayaw. Ha? Pasali ka na ba eh? Nag-abot lang siguro ko kasawa. Siya atong paranghiran. Okay ba ni mo? Katik hindi oh. Ay, ikaw na rin akong parang higiran, uy. Sige na, karong gabi ha. Mamisita ko anang ginganlan og dura. Ako ay mugaan na. Bida. Tingkay mo kinag maigos ko ba? Pamisitahan ko na karong gabi. Ha? Ikaw? Pero ayaw. Di ko sugod. Di lagi, ayaw lagi ba? Mo, bida na lang. Hangal! Bida no? Pao ba? Mo extend og usa ka semana ang imong asawa sa iyang pag-standby dito sa ilang probinsya. Lagi pa. Uy. Sa kuno taon siya yung biyaan at yung mama ba di kuno sa taon niya biyaan kay doon na gipamati taon sa lawas taon. Unya na kuno siya balik din og kanang atol sa akong sweldo. Ha? Sweldo gyud atol agay. Nakaana ra ba ko og kausas inyo? Haskang lami ara ba siya gaagaw eh. Bida siya. Ay ni mo pa. Pero maayos at biya taon pa bisan ako pa. Kung makakita ko niya musulob galing ka ng nipis kay sinina, bida. Manulid ang ako, mga huyatid. Di na mo tihakaw? Tihakaw na yun. Mao ba? Kining na. Mangigam ko. Lugay na bagid ko nga diodo na. Testingan ba na ako og panguyab ng dura na. At wala ka Matilda pa, bida. Ay lang na si Matilda, pinangga para bato na ako. Pinangga lagi ito ni mo. Umusugot na siya na ako nagsdura. Muna mo man birahas dura, bida sa ni mo. Makabuhi na ba ako niya na? Ha? Makabuhi pa ka? Morbida, no? Makabuhi ang taong ko. Ano man? Sila kabukdura. Doon na mo ko'y pensyon na karong gabi na ka, mamisita. Ayaw pa, bida. Di ko masugot. Di ko masugot rin style mo. Di ko. Hangol! Hangol! Bangot ka din sa akong giukupahan nga kwarto. Nagpantira pa ko. Ikaw? Ay, kalain eh, magtinan-awin daw. Ay, mahibilin man. Nipilit. Kanang, nahurot tayo mong bra? Hindi ko ganag bra, kalimuot. Mao ba? Tanaw man sad ka, nawa ko magbra. Ay na, sige ba? Tino ko yun. Ay! Gaw! Nanggakos man ka. Hindi ko ganag bungot, gaw. Ikilo. Sa'yo na ka ni Barbasan. Barbasan, tinibungot ako. Barbasan ako, pinaagi diya sa imo. Sige. Hait pa mo ka ng imo. Hindi naman ka nabulan, ha? Tira. Sige, dali, magigda ta. Magigda ta, dali. Sige.
lami kini mo eh. Hindi ko gusto makasasim mong gagaw, pero uwa mo ko sa ni kay tungod mo ka. Rubita, niduta po, cute kayo mo. Una lang tamang pistolanay kay lami na kayo. Karon na ribi, iplastar tani imong lubot bi. Ano? Karon kini ay targiton to niya. Targiton anak lang ka. Maatras ko gamay. Kaya ako targiton. Okay. Larga gaw. Magandam ko. Sige. Mapila ko daan. Anak gaw. Sige ka. Larga gaw. Shot mo, grabe. Biyo ko, shot mo, grabe. Go. Atrapuin sa mangga. Wag yung taon ko makagwantag, hidlaw man taon kong sex ko taon, mao nga nahilabtan yun ako ang igagaw sa kong asawa taon. Pag-abot sa kong asawa, awa na dyan ko mahilabot pandura. Kung nalipay sa ko, kaya nakauyam na siya. Ay gusto ko maminyo na siya, rumawa na siya sa akong pananaw, o sa akong hunahuna. Nahitabo lang to, tungod sa disgrasya ra gyud to. Mga kasama ang kaagi ni Jano, dinhining tulumanon. What's the style? Disgrasya ra gyud to style. Kini mong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos, dalit sa RMN Drama.